Igsuon, paningkamot uban sa pag-ampo. Ibutang sa imong hunahuna. Naay mga panahon ang atong pagpaningkamot kaya ra sa tanang pagpaningkamot. Naay mga butang nga di jud kaya sa atong kusog ug kahibalo ug kugi. Pero kaya kabuton sa atong hugot nga pag-ampo. Ilabi na ang hugot nga pagtuo nga dunay Ginoo. Ang imong kinabuhi nga imong pagpuyo nining yuta, siguruhon og maningkamot kita nga sa atong pagkugi ug pagpaningkamot dili ta mawala sa dalan sa katarong. Labaw na nga dili ta malimot sa tinubdan sa atong kinabuhi nga mao gayud ang Dios. Ang tanan nga naa ning yuta gipiya lang sa Ginoo nato kay nasayod siya nga kitang tanan temporary lamang ug sa atong pagpuyo dinhi ang tanang butang ato usab gikinahanglan, ilabi na gayud ang adlaw-adlaw nga atong gikinahanglan sama sa pagkaon. Og dili but sabton nga sa atong pagpaningkamot para kita mabuhi, kalimtan nato ang tinubdan sa tanan. Amen.